Balik ta mga sukintig paminaw diri sa atong pagkulo kabildo karon ha. Straight to Anya the ato ang point. mga naminaw karon di alansa mo unya kanang naang padayon sa pagpaminaw nato. Okay, unya sa dili pa ta mo adto sa isgutanan nato kaning hitabo dito sa Davao. Ato sa ning hatagag pagtagad kay di aman say babae nga giingon nga ni ambak nis dagat mga sukintig paminaw kay nang luod sa iyahang uyab kay wala kuno paliti og milk tea oy Ginoo ko. Gahapon atong gisgutan katuntuang nilayat sa kanang naniambak sa barko paingon dito sa kanang naang San Carlos gikan diri sa Toledo mga sukintig paminaw kay gitangtang sa trabaho og giaway sa uyab. Karon di naman say babae nga niambak sa dagat. Niambak sa dagat makasama kay nagsigi de in taon ni kasamang nistor og pangayo og milk tea. Unya wala man tagai og milk tea di nang luod, ha? So nga nung mga sumay na kuhan in taon. Ang pananglitan og milk tea kasamang nistor nga nung mga ikapangluod nang naang di mawalit nag milk tea. Ay ikapangluod nang nagdahom ba ko? Nagtuo ba ko kasamang nistor o kanang naang mangluod lang katulang dili mabinlag ukol, ha? Aka na bang bahong kanon ba? Nagatuo ko ana ganan nga mohilak maingon nga kanang bataa uyab-uyab na nga kuan bata pa gani. Mohilak pa gani way kanon way ukol way kanang nang way bahaw. Ato ipakita ni mga kani. Amo ni makasama in taon ning bataa onyang gapos ani ang lungsod sa Katmon. Kani. Sus, kunin tan-awon kay tanawa kanini mao ni kanini ang sus mga nagtan-aw na to sa tuan sa Facebook mao ni ay naminaw sa radyo murag kuan ni siya kanang daig ni diya sa daig in town may gani kay town siya sa mga kuan sus kusog pag yung kayong balon kusog kayong balon nilayat kaluuya in town no kan mao ni unsa man ni iyahan ning uyab ning nitabang or kana mga nisuroy ra sana diha purting nga kuan purting kawas in town sa kuan dili pa gid unta sa mo kuan ka sa mang nestor mo kawas murag dili sa mo kawas tingali kay kani pong mga daghan mo kay nananang insulada mo kay pero kay mura man og nagkuan siya. Kanang naa nga mura man siya og kanang iyaha nga attire kana pangligo man. Basi og maligo daw kay niya pasumangil ra mga nang luod gawa sa dag milk tea, diri ta sa Katmon sa daig sa Katmon. Tanawa. Sus, may gani kanay rescue dayon abot. May gani kinapas mabaw. Kakuyawa ani no unya. Unsaon pa og kana bang pananglitan og lawom pa nya kusog ang balod. Pero akong gitanaw ba nga kanang bisa ka man nagtan-aw sa Facebook karon. Tan-awa ra gud iyang gisuot ani nga babae. Ang gisuot sa babae murag pangligo man. Pangligo nga babae di ba kanay nga namo ganahan ra gid siyang muligo unya. Dala na lang pangluod tingali mo lang tingali giras. Luoy kayo ha, luoy putaan ni kasamang nistor kay mabaw ra ba unsa man ni ambak ba ni sa dieta taas ra ba ni nga daik? Taas ni nga daik no. Unya kaning mao nga babae medyo taason ni gamay unya sabihon, o gamay sad makasama unya may sexy pod ha. Sexy o gamay unya straight og buhok kana. Di kuno dai lingi kuno gamay dai ha kay si kasamang nistor ga sigig tan-aw. Diha na siya may kuan di ay sa may seawall na ayang gilayatan. Nilayat sa di anang may seawall makasama. So, unya may gani kay nay tao dito. May gani kay dili ni gabi ba. Dili ni ngit-ngit makasama na tanawa atong kuano ni. Dunya ka na makuan ba may gani kay nakita Sus giaswat ko siya bukat ra ba. Nagpabukat ko siya Isa man ning nitabang yan ning uyab or dili ning uyab. Basig iya ra sad ning kuan.
Kasi giyara sa ning uyab kay no. Tagahi kay siyang kwanon oy. Ha? Muna ikaw kasamang Miller Bacalso o makauyab ka palitin yung milk tea, ha? Nya taas gamay o nya sexy. Oh, sexy hon nga pagkababae. Oh. Ano man wa man itaw og tinuod manggaling na nga milk tea mo'y nakaingon. Ba man palitin nga na may milk tea, kanang nang milk tea na wa man nakabot 100 tingali. No. Iya tingali ning uyab puro sa bagan. Kaluoy ba pud in taon oy. Pasig na nila sa laing problema. Agi pasumangil lang sa kuan gi. Pasig na laing problema ba? Oh. Kay may kang milk tea ray na ingnan murag di nagway. Pagusong ka bawod oh. May ganin ni na rescue dayon sus. Pananglit. Ah, mga marites sa diri ay daghan sa kay mga marites, galinya sa mga marites. So giitsahan ni ron og kuan salbabida, giitsahag salbabida. Sus. Oh, kaning nani mga may mga babae na to ron mga naminaw. Mga nagtan-aw na to mga babae. Pero kamo diha, og di mo taga-ag milk tea mo, kuan day mo magluod mo ambak day mo. Medyo bugat oy kano. Oh. Naka sexy ning pagka babae. Kana daw giaswat man i-fly. Bantay ka sa unang kasamang ni sir patindugon ta sa tuang inikanan ina tindog kana bagan i-fly. Aso kan ni oh. Unya kana usa mabutakas ana nga maulaw ng butakas kay daghan tao. Be pahawani nas mga tao kay maulaw mo nang mukawas. Ha, maulaw na nga mukawas kay daghan tao. Kasi nahinayag nag-ambak ka sa mga store. O ganang nga maulaw na namukawas. Naunsa man in taon, oy. Mangluod ra, pero dili mo ambak og dagat, oy. Maton pa kasamang lisil mananangan, ha? Kana nga mangluod ra, di ay di tagag-guilty. Pero ayaw ambak, ayaw anang ambak. Isunan ka na, pero duda na kung ano ba siguna nila ingnan. Doon na tingali nila yung problema, oy. Doon na nila yung problema. Nakani ay. Di man siya mukawas ang pagkawas mo na daghan na kayo nakakita, daghan ng tao, naglantaw. Onya, maayo unta mo ambak ka sa manglisor, kamaong mo langoy. Pero basit og tan-aw ra sad niya nga, mabaw ra man ni, ang inira ko mo ambak kay mabaw ra, ha? Pero kanang naa nga kuan. Sus, kusugar mas balod, gud kuyawa ani niya, no? O murag bata pa bitaw kasamang Mira Batukan. Ha? Kanang bata pa ni siya. Sus, sumanamina ko sa radio ron, bantay mo ng dike or kanang siwol. Diha ni ambak. Niya, kung dili na mo taob, mugamay raman ang kanang nangkuan. Mugamay raman ang dagat. Pero kung kanang nang mutupong na siwol, pero taas nga bahay kasamang niston. Taas nga bahay, 60, oh. Kung pananglitag at kuha ning uyab, ingon ani. Mangutag yung puy para mapalitan ako milk tea, oy. So atuan ning tan-awon karon sa Katmon bagid ni siya nahitabo kay basta kay ang post makasama ang gapos ani ang lungsod sa Katmon karon. Mao ni ang gapos ani so asa ni nakuha sa lungsod sa Katmon nga post nila unya Cebuano raman sad ang istoryahan gon. Unya di kapsunan dito nga kanang na ang nilayat kuno kay wa taga-ig milk tea ng luod, ha?
pahununga sa dong kanang na ang iyang audio dong na kanang na ang gawas lang tingali kasamang Nestor o kanang na ang kana bang nanga kamantay ka na nga gawas lang nagoy og nanga nya dili nimo taga kay kana kunong nanga og dili na tagaan nimo mo na makuha ang bata wata kay balo basig nanga ni pero basig nanga ba nga kamantay kay ingon nga kanang na may kana istorya nga makanang lami kayo nga kanahan lang unsay ganahan kanon sa kanang naang nanga imo gud ihatag sa mang Nestor nanga sa kasagaran pa nga manggaman kanang manggang hilaw palit sa kaditog manggang hilaw anak kay dili man sad mosugot og mopalit kag manggang hinog kato mangyong manggang hilaw nya moingon sige kay kuning pahinggon pero kaning ni dili ta sigurado ane kung tungod bagos milk tea pero mo may istorya sa gapos nga tungod kuno sa milk tea ng luod na pero basig dunay laing problema basig gaaway ni uyab unya pasumangil lang milk tea unya sad-an ding uyab ka sa mang Nestor kag ako'y uyab unya ingon ini ang ingon ana nga imong uyab mangayo rag milk tea wa nakabot 100 sa rog yung dili kaka tuga-tuga magpanguyab di man ka kapalit og milk tea pero basin og timbitay pod sa nangayo basig timbitay sad na basig timbitay sad ka sa mangkin unya kay balo betag timbitay nya kana 50 pesos na to nga kwarta amos ginhawa intaw na tong budget ana amos ginhawa kuanta ga tindahan mangayo ta dito tag naabay tag 10 nga bihon muna nga kaning ni base ra gyud ni mga sukin tigpaminaw sa page sa gipost sa kanang na ang lungsod sa Katmon karon ha. So mo na nga mo ni kuan kay lisod sa kayo ako mo di ta makatuo ka sa mangkin oy. Kay basi bang kaning niya binuang ra ning ingon nga wa taga eg milk tea kay mo ni mo sa viral naman uning milk tea ron. May uban nga mangluod kag di ka tagaan ay mangluod ana pero kung bahig milk tea lang pod. Murag di po tingali oy di po tingali na nga imo ambak yun kay pakamaba na lang pod sa imuhang kanang pakamaba na lang pod sa imuhang kanang pailob og moambak ka ha unya moambak ka diha unya pananglitan ro okay rag moambak ka diha ka sa mang Nestor kana iyang giambakan kay mabaw ra man okay ra ni giambakan nimo mabaw simbako palay og lawom na diha na disgrasya so mao na nga kuan in town ay bay in town kuan kayo amo na nga mga laki kanang na nga kuan lang dagway og mahimo og banlitan og timbitay na lang sulti na las tinuod para ang babae imong uyab makasabot ra nung ka nga magpa astig-astig ka diyan dunay kwarta nya di ka kapalit og milk tea murag mangluod sad ha at least ang babae mo sabot ra man na kay kaning babae masinabtanon man kaayo bisan bitaw sa kanang mga laki nga bisan unsaon nimog mga bulatik ang babae ang babae kasamang Nestor mo kuan man gyud kanang naa nga mo sabot man raman nya kalami sa inyohang relasyon ha lami kuno kang relasyon kasamang Nestor basta sagulan kuno kanang naa nga mura og ang relasyon kuno nga kanang naa nga dunay away-away ana murag dunay latik pero nindot jud kuno tong relasyon nga dunay gamay gitik-gitik ha Wa babae. So mauna nga matod pa nga na-rescue na kining ni ang mga babae o niya safety na in town no so mo na importante diha nga na-rescue na ang babae safety na o niya basin og naulian na sad ning iyahang pangluod kay basi ang katong mga nag-rescue mo ni palit og milk tea na lang ha sunan ka nga gikuan gud unta sa gitabang sa rescue ha? Sama ni uyaban niya or kani rescuer ba ni kay na may dala nga salbabida. Pananglita gitabang sa padili gid sa mo kawas. Paglantaw ni mo kawas kay puti naghanan tao na naghanan kita. So mo na to nang hatag pagtagad ron. Unya sige so kanang na at least na kuha na ang babae kanang naang na rescue na safety na ang babae
Pero muna ang atuan ning investigaron kung tinuod ba gyud nga milk tea ang hinungdan siyang pagpangluod. Kay milk tea ba gyud o dili kanang naa nga kuan at least kuan na ang uban mga uyab rod og mangayo gani inyong uyab unya tan-aw nga wa gimo ikapalit prangkahi lang kay kanang babae mo sugot ra man na importante ayaw na milk tea kanang gitik-gitik lang kay lami na usahay. Sa mao na nga at least kuan na tingali ni naulian na ni hanala may kay gipalitan na lang nig milk tea taon. Palitan nag milk tea ayaw intaw no ayaw igibaylo na yung kinabuhi oy. Nag-ambak-ambak mo diha unya kanang uyab wa pa nay klaro og mobay mong igdayon. Wa pa nay klaro di kasamang nistor mo na ayaw kay nagtaas pagkakaugbaon. Do na pay mga pamilya ninyo hunahunaan na intaw nyo maginikanan. Kini mga bata na sa uban mga bata ron nga kanang naa bitaw nga buwagag uyab masakitan dayon. Ala sakit-sakit kunuhay sa dughan kay mauna nahiubos ayang uyab pastilan intaw. Asa mo na igo na ning kantaha. It's your love for real. Ah. My heart's red, that's what I'm on. Yeah, come give me something I can feel. Don't you want me like I want you, So mauna nga dili gani makakuan og milk tea. baby? Palitin na lang ko sa kabuo kuan, palitin na lang ko sa kabuk ice candy. Mo na giingon nga ice cream yummy, ha? Ice cream good. Marisip mo bang batanon lagi ron? Baka ganang kuan lang ganang naa nga palitan. Maura man tingali na murag lami pang ice candy kasamang ken, ha? Murag lami pa ang kanang naang ice cream lamay aw ice candy ba? Lami pang ice candy, palitan nimong ice candy, barato ro man na namaka ng pidang na may baligyang ice candy ka ng pidang 5 ro man na. Parisa ni mo na binoylos badak kadaha diha ha. Parisa ni mo nagbinoylos sa kanan ng kumbo baka wa na lipay na oy. Day bawi lang ta sunod day ha. Nya puhapon dala nimong hawlo-hapuhap sa buko-buko kasamang nistor ha. Syaro. So mo na nga kuha na lang kanang naa nga sabto na lang na kidili man tanang panahon nga atong uyab labi na og mga estudyante pa. Ha? Kanang naa ang labi na og estudyante pa kasamang nistor di man ta maka ingon nga daghan gyud og kwarta o baka trabaho minimum ra sweldo mos ginahawa sad ha. Nya naapay pamilya nga gi suportaran sad. So muna ako ni lang panlita ganahan gyud siya og milk tea nya wa kay kapalit nga palitin kay skindi. Nya palitan kay skindi samtang kan kaon imong kanta-kantahan og kanang naa nga milk tea good. Imbis mo kang ice cream yummy, ha? Nya milk tea lang, milk tea good. Kanta-kantahan dayon nimo diha kasamang nistor ha. Na okay na na. Pila ra gyud kasamang nistor ay suhito kayo ni. Onya matod pa nga lami man ang milk tea kay naa may kuan sa kanding sa may Jason Villarminte. Onya. Kini mga babae kung naa lang gyud ko, kung makauyab lang gyud ko, dili gyud magmahay oras-oras minuto lagi iya ko ng palitan og milk tea matod pagkasamang earn na tirans ha. Nahala sige mo na nga kanang naa nga kuan na kanang naa nga kun ilaga milk tea oy kay gitik-gitik ra nagamay god ha. Makuan ra lagi na maulian ra nang inyong kuan ha. Okay, onya matod pa nga nawala gyud ako ang katulugon sir kay nalingaw ko sa imuhang ka mita kisama ni kisa si kasamang sa Bohol daguhoy dinhi. Okay. So arita bali ato ang
Ipadayon sad mga sukindig paminaw so kanang na at least na rescue naman na babay. Na rescue naman so muna nga yung mga uyab ko na lang kanang alam-alami taon unya. Ayaw lang pug sika-sika ibalong wa tay kwarta pag kuan milk jug ka. Ayaw kanang kuan lang alam-alami lang ha am-ami lang nyo nga mga uyab kay para nga dili in taon pod mahiubos ninyo ha kay lisod kayo nga mahiubos na unya kanang na ang matablaw tag sinalom ana in taon simbako lang.